tara diri tapis panungot. Nya ini ko na ko nga dito. Sa diri sa baba panungot lang. Ang dami utang labag eh. Ang labag ko, ang pagpakok mo, bag. Aware ka ng panungot, may? Kamay ra nang sakita, panungot ra na ba? Pero grabe na makakuan, may? Pagdaon di ka no? Down ka na, pagmutukar ka na. May nga, kasayon anang panungot. Pwede ra man na pinreliver. Pwede lagi, pwede man na pinreliver man na, dili na matanggal. Ako na. Ano pa may Oh. kira may? Ha? Pili gini ba? Hagok ka na may. Dari okay ra? Gini gini na ako dito kita lang. Wala ka pili. Panungot ra man ni may? Panungot ra man eh. Ughan ba? Ang panunod no? Panungot ra man eh. Mo ni pangyura na to dire. Na ka nang mantrabaho ka nga mabasa bitaw sa nga mo. Kanay ang bag gid, diha yung pilit ang bag. Nya basa siya. Nya di ka kabantay. Dire ugan na ano bantayan man ni man dire, pero dire ko ka kabantay. Ugan ni siya parte na may agi ni may. Maminhod ra ba ni may? Panungot ra eh. Kaghan yung customer mo kaya kinakagahan mo lakaw na abroad. Ano yun ang kuwar ng taga-tagong? Tagong, Davao.
Bola. Okay, Ramay. Sa'yo ka na eh. Kanina maganda ko. Ano yan, meron ko nung kanina yung Dre, kailangan ko hindi kayo kanina. Ato apong yaan po na to. Iyon na nagusante nga osteoarthritis man ito. Isa mo to mga osteoarthritis. Pag abot pag umanag ang finding na osteoarthritis. Gagawin ng taga di kong sipiat anak diba? Kabalo nung ka ng mga sakitang anak. Wala na, gawas ng mga arthritis. Yawas na. Ya ulahin mo ka na abot. Wala mo kundaan ba? Okay man, kondisyon panahot mo. Lami ba na si Katog, may? Di ka Storya mo eh, pag storya Lones. mo. Eh, maklaro na Ang kayo. tao ko, di ko katulog gabi na. Kaya tulog, Maklaro na kayo yung po. sakto maganian mo. Uy. Hirang ko ano. Turo. Di 5 minutes lang ni mama. Wala, 7 minutes ang ganit. 5 lang. Putla siya.